gid siya sa pagkalansang sa krus sa atong Ginoo. Ikon gikaingon pa ni Brother Darrell kaganiya, ang pagkalansang sa atong Ginoo mga igsoon para gid sa or dili lang ipahigo nga luwason ta o tubson ta sa atong pagkamakasasala mga igsoon. Kung dili maghatag siya no murag siya kanang bitaw murag siya kanang nasa botilya ba no ang usa ka butang pero naginahanglan siya o usa pa gid ka butang aron mapagawas ka og naa sa botilya. So ang eternal life o ang life ang kinabuhi sa atong Ginoo no dili siya mahatag lagbo no nga sa mga tao. So naginahanglan pa ang buhaton ni no sa atong Ginoo mga igsoon kini pagkalansan niya sa krus. So dili lang gaini siya pagtubos sa atong mga sala. Kaya nasabi man ta na ang sala sa atong mga ginikanan sila kada nagsiiba dahil hirit na nato hangtod karon.